Igong supply sa karne din sa Sugbo ug sa Kabisayan labi na alang sumabot nga Kapaskuhan. Gipasalig sa National Meat Inspection Service o NMIS. Ano yung report ni Nico Sereno? Pabilin nga African Swine Fever o ASF free ang Sugbo. Kini ang gipasalig sa kadagkuan sa National Meat Inspection Service o NMIS. Taliwa kini sa mga natalang kaso sa ASF sa pipila ka bahin sa Mindanao ug Luzon. Samtang gipasalig sa opisyal, dunay igong supply sa karne dinhi sa Sugbo o Kabisayan labi na sa nagsingabot nga Pasko. Naandan nga taas ang demand sa karne o pork products ni ining panahuna. Ang Sugbo miabag sab sa nagkagamay nga pork supply sa Luzon area. Apan bisan pa niini, matud sa NMIS, dunay gihapoy igong supply dinhi sa ato. Doon na gihimong plano ang atong mga suppliers dire, atong mga local raisers, ug kaning mag-ihaway, mga meat dealers and meat traders para sa Christmas aron dili ta magkadunay shortage sa supply sa karning baboy. Wala ra say na monitor ang mga otoridad nga pagsaka sa presyo sa karning baboy base sa regular nila nga pag-inspeksyon sa kamerkaduhan ug mga baligyaanan. To control the price, actually ganiha sa news sa Yuso Buntag, marag na balita man gihapon na ninyo, magpagawas na og SRP si Secretary Dar para sa karning baboy. Ang presyo maura gihapon diri sa ato, wa man mag-change, menos pa gihapon kumpara dito sa Luzon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.